Rondo. Iyang balay, datang kayo bro. Asa may dapit bro? Asa may dapit eh? Kalibang mo, narabi ko tanan. Untigan, dami kalibang. Ay dala, 16C, mauna siguro ni. Ay ma'am, may muntag ma'am ako dito katabang ma'am, katong imong gitawagan ba sa probinsya. Ang bahay na galing ng Cebu. Halika, pasok ka. Daghang salamat ma'am. So, ito ka pala yung mansion ko. Upo ka muna, upo ka muna. Kabuotan sa akong amo eh. Iya, maday kong pakanon ug upo. Kay balas siguro na akong amo no, kanang wala ko pamahaw ba. Kutan ba kustanan, ya kalibangan po kay kustanan. Salamat kayo ma'am. Upo, upo, upo. Huwag kang mahiya. Diaryo, maglibang ka muna dyan. Hala, Jaryo. Niya libang. Kibalo mo siguro si ma'am. Kalibang mo kay kustanan. Ano masiguro ko amin nga pakalibang mo? Wala mo siguro ko siya. Teka mo, Jaryo. Hindi ko siguro malibang ani. Asakit eh. Ikit mo siguro ni ganain ko diyan. Hangin ka yung biyahe ko. 2 moments later. Day! Day! Anong ginagawa mo? Ay, di ba ma'am, ingon ka nga, maglibang ko? Ya, imo sa kong kitaghanog Jaryo. Gabi lang kung ari ko diri malibang. Kalibang mo, hindi ko stanan. Abi ko kay balo ka mga malibang ko.